Ngayon guys, yes, we're here na. Naay kawaii. Okay, dahil dire, okay, walay entrance. Bibigyan sa lobby. Hello guys, another vlog, another family bonding today, Sunday. So, matumig lagindingan kay magdalikyat migligo. Lord, sa mong pagkabuhatan ko ron, Lord, magabiyahin mi, Lord, padulong sa naging dingan, Lord God, ang pangayoon, ang safety, Father God. O Lord, ang mga life up, kanimo ang tanan, Lord God, talaygon ka sa kanunay amahan, o ang mga ibalik kanimo, Lord, ang tanong pasidawang magibaya. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen! Ganun na, hold na, wirin na kuya. Yes, together with Bibi Gabin, Kuya Jilo, and Ate Cassie, and Mami, and of course me. And also Gabin. Ang tubel kay walay gasolina si Kuya Accent. Hi! My Kuya name is Accent, Gavin. 2 bars na lang si Kuya Accent to. Hi! Hi! Bigo ka lab. Static this, Kuya Accent this. Yes. Cassie is here. Treat din ako ni. Ha? Treat din ako. Kuya. Isa yung nag-treat. Bayaran na kanya. Alright, sa mga natag gasolina, let's go! Let's go! That's the winner! Palit sa migpan guys, kay gigutom, kay wapay paniod to. Kaya gipanggutom ang mga bata, ang atab oh. Uy! Ngayon guys, Nga di Gabin, you give that one na ate ka. ngay mo lab hapmon. Ano to? Cheese. Say man. So, proceed kami kay hapon lang kayo, ngayon na migpan. Ate one. Only Kuya and Cassie. Wait na. Only Ruby is sad. Jollibee. Jollibee is hungry. That Winky Bear. I want Winky Bear. Oh yeah, this video. That's that too. I can see two wings. I want to see this. Amo koy. Yes. Manain na Ako na rin, matik-tik. Halo bihin. Ever young. Asa na ni agi siya nga mama nasa upos. Tanaw sa discover na to. Yes, we're here now. Takabot to. Tanaw ang mapa oh. I-check na to dire guys ang kuan. Check sa nato dire guys kay basing dito. Lasay sa mo ko dito tama. Hoy, No, lawas ka diya. Dito pa ta unahan kay kani dire brag kuan may dire daw. Camping man dire. So forward mi sa unahan guys kay brag kulay kuan dire mga dinagko ra ni dire dapita. Ta. One baby, two baby, three puppy. Oh, puppy baby, she's a fine baby. Bukara nya ada size sa mga taman. So kung dito kasulod dito dire taning mga kuan kurag camping site may dire gihapon guys oh. Dito tumong nagian dito gani ha. Wala sa entrance. Dapin na sila ba? So dire unahan pa daw kuno mga pila ka meters. Dagat na ginapang diya. Kusog ka, ruga diya pang. ang
Sulod ko diri guys, look. Uli na sila oh. Muna yung sulod ganina nila. Mommy, can you? May andalan. Igo ra pud makagi. Wow, ay. Magimasa ra si gabi. Nice yung spot diri. Murag kuwaran ni sila diba sa nangaligo, murag chillax lang. Kamping-kamping kasi. Naglingkod-lingkod. Alright. Sus, mo rin nga ligo nga. Saan naman oras ah? Oras. yung bulan. Oh, nanguli na di sila. Nanguli no. Hindi na sa takan, hindi na sila. Magkuhan sa lang ta diri mag-chill-chill. Ulit ko yung galing. Coming. Are you going to the... Ano di, gusto din mo ate ka ng tig-ulan mag-outing. Pero yun na, kinakas Pilipinas. Tropical country na ganyan. Sun. Nagay ka munggay. Papa, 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 papa. Lap, sana may... Kani, muna ni. Muna ni, kuya. Papa, Muna ni. papa, Nahan ba yun? papa. Di pa ni mo? 30 meters. Dagan po tag mag-agi ano. Baby, Tira, pwede mo So diri di ay nindot ay diri pwede ta mag-camping po diri. Di pa ni mao no. Ay, bakit anto na tong nagianan ka tong naay kuan? Naay kawayan. Mo na ni? Ha? Dito nahan. Ay kanding. Oh, right down. We're in the right, not in the left. Lahi may muog, daro muog. Oh, na oh, muog. Kamo na. Muog. Ang mga gianan dere, padulong na. Ending na oh. Oh, dira agi. Oh, ending muna din ni guys. Oh, guys. Muna din ning area guys. Oh. Tsada kung dito ang area oh. Ah, diya ubos, diha. Almost done. Almost done. Oh, here we are. Here we are. Take a bite. Okay na. Okay. Let's go there. Guys, we are here now. In the muog. Tama yung entrance dere, magdala ra sa bayan. So. Tanawa daw ang dagat. Ada oh, dagat tuh bos. Six wheels, 80. 4 wheels, 50. Ada ra oh. So diha deh guys ang ilahang dagat. Bagus. So we're here na, maligo kami. Ako sa tong plaster parking. Kanan. So guys, anami diri sa kuan beach. Nya. Ah, wow, starfish, man. Wow, big starfish and small starfish. Laom, big laom. Entah. Nira na? Ayaw na, dire na ya. Sir, malayo mo sir. Upulos na ko sir. Ay, para mo mga kanila. Ah, sir, balisin ko na. Ay, mag-close na lagi sila. Ah, maluyod. Dito nga area sir, katabi na dito. O, pwede na dito. Safety na yung mga gamit dito akong dito nga doon, safety yung mga gamit. Eh, wala na naman magbantay dito. Nado na di ay. So, May agianan dito nga, pero
Ay, Close na di ay. Muli na ta. Ay, bantay. Alas 5 sa taman diri guys. Ano? Dito wala. Bakit na dito? Transfer lang ta ta. Dito lang ta. Wala lang ta magkamping-camping. Ano isa na dulo na. Dito ra ya. Dito ra so pa ka nagbasa. Oy! Dito so pa ka nagbasa ba? Dito ra ta. Let's go. Labi. Nah, jadi ya. Ada na? Ada. Mura to sabi ng dalan. Kana lagi ako may layo ko no. Dito mo tuduan dia. Dito agi sa pikas. Wala na layo. Ako dito ba na? Dito na. Oh, pwede dito mo dire lisod man oh. Ninay ganit ko. Gi. May bata. Yes, kuya. So guys, nami dire nagbalhin mi dire sa unahan sa katong kuan, ang gihawaan. So okay dai dire okay, walay entrance. Kaso ang challenge lang kato dito ang ano yang dalan pa kuan, pasaka panaud. Hinay lang yung kay lisod. Din dire. Agay po nangaligo dire oh. Yun. As kuya. Diba? Maligo sa ko. Ito sa video-video. Palong man eh. Bata. Video-video yun sa labi. Habi. Hotel. Ano na? Ano? Di ka ba talab ka? Ah, Dala si Gavin ka dito. let's go there. Oh, let's get starfish. Oh, look, you get another starfish. There. I'll wait here. Yeah, bring the small starfish, the mama starfish. Video ni mo. Yay, say bye. Take a bath.
Where's your starfish, Labi? Where? Get one. Where's the blue one? Where's the blue one? See in the camera. Te, dire ba? Dire ba dapit? Dire dapit oh. Dire bantay kay maligo ko. Ay ba bantay kay maligo ko. Ate, dire ba kay maligo ko? Kabantay. Dire kaya ba kay maligo ko? Maligo? Purposing. Ay, sa takob eh. Takob. Your sleeper. Here, up. There, side. This side, this side. There, this side. Here, you sleep. Wala na airplane lab oh. It's another airplane lab. Look. It's airplane. It's big airplane. Dami. Sungit-ngit na. May suga. Ito na po ka. Pagi sa ng airplane. Oh. Look, airplane lab oh. Lab. Starfish! Look, airplane. Look, Labi. Ha? Airplane. Look. Ah. Linaw na ba? Ah. Labi, what are you doing, Labi? You're so busy. Taligo. There. Ay, sunod. Por amarte sería capaz de todo. What did you do?
Maligo ka? Dili. Agoy, agoy. Be, maggulat kung siya. Sit down. Picture. Hey, oh, I get a picture na. Just smile. Oh, there's a blue starfish. Later. What's that? Oh, but it's too dark. Oh, that's a starfish. Oh, what is Cassie doing there? Hello guys, naman na may gligo, na namin diri karon sa Bulwa. Kami sa barbecuehan. Lahat na, yung mga account lahat na lagyan yung mga account. Ha? Sabaw? Lord, and this I give us about to receive from Christ our Lord. Hello guys, nakuha namin panihapon, panguli namin, manguli. Labi, are you busog? Are you busog, Labi? Ngit man dito, sige. Alright, so hantod sa sunod natong banding. Salamat sa pagtanaw. Don't forget to subscribe. Say bye. Bye! Labi, ate, kuya. Lingaw kayo si Kwan mo. Alright, so let's go.